kay para mag-ila-ila ta. And then sa dili pa day ako day i-shout out ako mga viewers diha sa Bugo, mga supporters nato diha, daghan salamat ninyo. O sa mga uban pa nato nga viewers diha nga taga Norte, daghan salamat ninyo mga par. So mayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video. So karon kung nakita ninyo ang atong background nga paratag na sa probinsya o sakto jud kayo na mga par na kita sa probinsya karon. Kaya akong i-reveal sa inyo ha, kay para mag-ila-ila ta. And then sa dili pa day ako day i-shout out ako mga viewers diha sa Bugo, supporters nato diha, daghan salamat ninyo. O sa mga uban pa nato nga viewers diha nga taga Norte, daghan salamat ninyo mga par. Katong wala pa diha naka-subscribe, palihog og ka subscribe para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. Nya ako ani i-reveal mga parang kung taga-asa ko. Panay mga par, amuha taga South yun ko sa Barili amuha mga par. Gani kababayan mi ni Gwen Garcia. So tagsa lang ko mauli diri sa probinsya kaya atong trabaho mga par naman sa Mandawi City mo na nga kung makahimo tag video diri sa probinsya tag sara gyud kayo kay once a week ra man ta mauli diri sa probinsya. Nya kung mauli man sa ta diri sa probinsya, busy sad na kaayo kay maghatod man ko sa akong anak sa eskwelahan nga buntag. Unya ikaw to ako sang balikon kay akong paniudtohon. Unya gahapon sad akong paon kay akong uli sa balay. Mo na nga usahay dili kayo to makahimo content diri sa probinsya kay tungod sa kabisi nato. Ug sa ko ang mga viewers nga taga South, shout out ninyong tanan. Nya kanang sa akong supporters nga taga Barili nga wala pa naka-subscribe diha. Ako sa ako ang mga viewers, palihog og subscribe mga par para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. Ako adeng i-shout out ako makaugman sa trabaho sa Cebu, West Town, Lagun. Akong i-shout out de akong amigo diha nga pinakakugihan nga waiter diha sa Cebu, West Town, Lagun. Jobek Estrada from Toledo City. Nya ato sa i-shout out si Boy Igo. Pinakakugihan diha sa housekeeping. Nga walain nga pambato sa housekeeping. Si Boy Igo ra na alias Wawar Commission. So akong balikon mga parno, ako taga Barili ko, taga South ko. Katong mga viewers ako diha nga taga South, shout out ninyong tanan. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Ug sa tanan nga mga supporters nako, shout out ninyong tanan mga par. Unya I hope nga okay ra mo diha nang I hope nga okay ra pud mo sa inyong mga trabaho diha sa inyong kung asa man mo na nagtrabaho, amping mo kanunay. So kanang diri lang ta kutob mga par kay medyo nang lawong na ang gabi mauwi pag-abot na ako diri sa probinsya. Lawong naman ang gabi so nang lami naman kay katog. So atoa na ni putlon ang atong video. So daghan kayong salamat. So see you next vlog mga par.